Pagkaanindot gayud sa atong mga kinabuhi kung ang atong bahandi mao gayud ang pulong sa Ginoo. Pagkaanindot sa atong kinabuhi kung ang bahandi sa atong kinabuhi mao gayud ang mga sugo sa Dios. Kung ang kalipay sa atong mga kasing-kasing mao ang pulong sa Dios ug dili ang mga butang sa kalibutan. Nindot kay igsuon kung ang atong bahandi sa atong kinabuhi dili ang mga butang dinhi sa kalibutan, kung dili ang pulong sa Ginoo. Salmo 119 versikulo 111. Ang imong mga sugo mao'y akong bahandi hangtod sa kahangturan. Kini mao ang kalipay sa akong kasing-kasing. Igsuon hinaot nga ang bahandi diha sa imong kasing-kasing dili ang mga butang dinhi sa kalibutan. Dili ang nakita nato dinhi sa kalibutan, kung dili ang Ginoo mao ang atong bahandi sa atong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios mao ang bahandi sa atong kasing-kasing. Ang tanang sugo sa Ginoo mao ang bahandi sa atong kasing-kasing. Ug kay kana nga bahandi igsuon wala gayud kinay katapusan. Bulungtad gyud hangtod sa kanturan kung ang imong bahandi mao ang Dios. Apan kung ang imong bahandi mga butang sa kalibutan, dili ka gayon mulungtad. Dili ka gayon mahimong magmalungtaron. Apan kung ang Ginoo ang imong bahandi, mahimo kang malungtaron ug aduna kay tinuod nga kalipay diha sa imong kasing-kasing. God bless sa tanan.